Okay, so mga chay, nasuguan ta manlaba. So manlaba ta karon. Today is Saturday. Nagyaw-yaw ra sad siya. Today is Saturday. So manlaba ta. Nasuguan ta manlaba. Monay labha na mo ron. Ha? Manlababan ka? Yes. Tara. Oh, napa. Napa daw. Hoy. Hello ka. It's a It's Baba time. Look this, Papa. Wala ni? Look this, Papa. Tara, dala na dito. Hey, ready? Ready na ka mag-laundry? Yes. Okay. It's laundry day. Laundry na mo. So, naog na may namin sa second floor. So, naog mi sa ground floor. Mag-elevator mi. Hi. Hi. Teka mo. Open. Yan sa ground floor. Oh no. Sungit. Ito sa mong fitness. Masya mong laundry area. Wag nakita naman tingin niyo sa mong previous video. Naog ka? Okay. Maglunod namin sa mga labhunod. Haha. That's yours. That's yours, Papa. So na ay nag-leak ang among sabon. Lapihan na namang taod-taod. That, Papa. Ano siya? Nag-leak ang sabon. Turo. Ito na trapuhan ha. Uy. Ano sa mano? Ano nag-red man yung mga ice? Yoy. Baho pop. Nagpop. Nagpop. Nagpop ang unsoy. Nagpop ka no? Nagpop.
Bawa tayo, cuy. Fresh na me. Hoy, hoy. Shh. Fresh na me. Oh. Fresh na me. Fresh na kayo me. Di mo buong tayo. Daw lagi. Fresh na kayo ka. Fresh na ang Beyonce. Agoy, agoy, agoy. Siga-siga mo na guys. Fresh na kayo ikaw. Dapat 10 minutes. Dad, Papa. I need to. I need this. Stop your phone, Papa. So, amo ng washer. Amo ng washer. So, amo nang i-transfer sa dryer. Papa. Ugi. I think we did stop. So, mana? Tara. Mana? Ang dryer. Let's go. I-pause na ta. Second floor. Akong assistant ang ibiyaan. Samukan ka to, malangay ta. My chocolate, Papa. Tara to. First lunch. Hoy, nagunsag... Lunch ang chocolate. What do you mean chocolate din this is one? Punta na chocolate.
My chocolate. I'm not taking it out. Why? 3 days later. After 3 days, napilo rin sila tanan. Naupaw na lang ko. Karon pa napilo. Bye.